Moabot sa kapin sa 18,000 ka mga tao sa Catalonia, rehiyon sa Espanya. Kung sab sa ang naapektahan sa gipaygan nga kung sa giimplementar nga lockdown sa lokal nga otoridad human usab sa dako nga wildfire nga padayong mikaon og gilamoy sa mga lugar. Among sunog nagpadayon kini nga mikaon sa mga kalasangan lakip na mga kabalayan ug sa kinansukad sa milabay nga Hulyo 6 sa Niligtuiga. Hinungdan na sab nga gipa-evacuate na ang mga residente sa mga peligroso nga mga lugar samtang ang uban nini gimanduan na sab nga magpabilin lamang sud sa ilang mga panibay tungod sa abog ug asong nga maghatag kining dakong kadaot sa kalawasan sa tao. Niabot na sa 3,000 ka hektarya ang gikaon sa mga sunog nga parayon karon nga gipakigbatukan sa mga lokal nga otoridad ug kabombiruhan apan sumapa. Di pagayod hingpit nga nakontrolar nini ang mga sunog. Natala usab sa dako nga parte ko dako nga bahin sa maong lugar grabihan ni nga wildfire. No? Natala usab sa dako nga parte sa Espanya ang pinakainit nini nga temperatura sa panahon sa buwan sa Hunyo. Samtang barayan usab gagisakan nini ang high alert wildfire sa base na sa datos sa Spanish authorities. Duha na usab ang natala nga tao nga namatay gubikan sa wildfire sa milabay nga Hulyo 1 sa diskutan nga rehiyon. Samtang nagpabili usab nga dakong hagit sa mga emergency responders og kabombiruhan ang kakusog sa hangin lakip na ang kadelikado sa kabukiran gubikan sa kahabog ni apan nagbarayan gihapon ang ilang operasyon sa pagpaong sa mga kayo sa tibok adlaw. Gimanduan usab ang mga katawhan sa mga lugar nga gipaubos sa lockdown sa pagpabilin nga akang alerto o pagburito usab sa dugang nga mga abiso sa lokal nga otoridad kabay na sa kahimtang sa mga wildfire sa panghinaot nga mapaong na ang mga kayo sa wa pamatino nga panahon. iFM Balita.